mo ang 26 monthsary. 26 years direct. 2 years. 24. 3 years naman sa kapatid. 3 years. Years to get up June, April. 17 man ta. 18, 19, 20. 3 years na. So, 30. May. Mura sa ni siya mag-celebrate og kanang mansari pero 42. No. Kaya na pagkapas na Friday daw. Arit, So, kami naman sunod, unta nanay mo na ako. Hindi sa kinasa kami ka nga muapas, pilapilon kayo. Shout out si Ayana. Kadugay ni mo, girl. So, wat-wat lang taha. Naglinya pa rin. gutom na dyan. Gutom na mi, my God. Kay duty pa yung taon niya akong Paris. Alas 12. Okay. Hi guys, nakasulod na dyan sa taas. Kami na yung sunod. Yagya ka mo na kumas. Sabi na magpadugay mo. So kami na ang sunod. Palipat po. Pakpak Unli-wings. Pakpak Unli-wings. Dili na siya sa may consolation Sa area. Lacion at Fooda. At bang Fooda. Kami nagtawag na. Yay! Basta mo 219 din eh. Masang 219. Wala kay quarters. Bukol kwarta. 219 may gipanta. Asam chicken with flavors. Wala ka diha. Ato yun 219 to guys. Kasi si video, pakunti ka ron na. Doha. Pila wala mo pila ka po kailan mo ano Ah, kung saan siya mix na ni siya or ka na. Ito, video eh. Ka na lang ni kanya, ikuan lang. Ayun, daghan na. Ay lang kay dagan na kay duha ra biya. Upat lang. Patupat lang. Oh, patupat lang sa. Sige, sige, patupat lang sige, sa. sige, oh. Muna share lang menu. Ay, lang. Pagkakap gani. tulo lang sa uy. tulo lang Ano lang ta sa manok magbanon kay. Oh, tulo lang kay. Nasa rin, paabot sa 15 minutes ma'am. Ah, sige, salamat. Thank you. Yay. A few moments later. Hello guys! Hello mga Dagan kay gagsitok-sitok. Naami waiting sa kamiga. Pilapilon ka ay. So, giluto na nila ang ano. Gusto ka nang kabantay mo ng sugat-sugat nga na quarantine, makainig, makalaag. Kung ka nang karoon mo makalaag, suway. Parang ma-excite mo, laag. Dahil to think na arami diri sa area sa consolation. Ako din yung gananog manok. Gusto ka na ng mga spicy. Kira kayo na siya ka ng manok. Regular lang yung manok. Hindi kayo ganahan. Alam siya na may halang. Mix mo sa ratio na may 5 flavors. 219 na siya guys. So, mga hilig yung manok. Arin mo dili sa consolation.
bantay mo na may palawan sa ubos sa kamo dito sa taas. So, yan na. Basta guys. A few moments later. Kasi the tamis. Basta mo na siya nakabuot mo. Mix na fish. Sige, makaon sa mga guys.